Niring mga igalaw ang falls diri sa lungsod sa Badyan. Buksa na mga kaigsunan. Detalye sa report sa nato gini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, gibalik na karon sa daandan ang jumping point sa nabantog nga Badyan Canyoneering o Kawasan Falls human kini gisradaan sa publiko. Niadtong miaging semana gumikan sa bagyo nga Basyang niadtong milabayng Domingo, Pebrero 8, tuig 2026, gibalik na kini pagbukas diya sa publiko. Kinumduman nga ang mga adventure activity o ecotourism temporaryo yung gisirado niadtong Biyernes ug Sabado, Pebrero 6 ug Pebrero 7, gumikan sa bagyo nga Basyang human usab sa Makuti nga kining pagsusi gipahigayon nga clearing og safety operation sa local government unit kon LGU sa lungsod sa Badyan. Hayan gibalik kini pagbukas ngadto sa publiko. Gipahimduman o gipamignuan lang hinuon sa LGU ang tanan nga mga turista og dumuduong nga mo-avail din naskutan nga adventure og ecotourism trail diya mismo sa lungsod sa Badyan sa pagsunod gyud sa lagda sa LGU aron kalikayan ang mga disgrasya. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og nagharap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapagkitar sa itong mga mata. Ano na kinilutin? Beta-carotene, vitamin E o zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kinang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report.